and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Musa kinalang ipalayo ko si JK kan din eh. Buto sa pistola! Nakamtuloy na ta din pa! Panganda mo! Ay, may nakatultol na din eh. Maluwas na kit ko. Dilikid ba ang bintana? Magandam na lang ko. Tingalig, sulmo na sa mga pulis kinidapita. Ayutag, mga pulis na itong nagpabuto. Adil ko tagot din eh. Ano dili ko maigo sa agabala? Animal, namo sila daig langgam. Abi na kog natultulan ng gining napita. Pa, ako na rin pabalin si Jay. Ayaw na. Wa pa ta siguro kung may kauban ba katong mga ngayam. Di sa mahimong ato abugol nga tawana kay tingalig. Masakpan ni noon ta din eh. Oh, wag yun na mo maapsi ang tulo ka mga tao nga mong gigukod. Kap, mahimong nakatultul ko sa ilang nahimutangan. Tinuod? May timailhan kong gibilin ditong dapita. Kung mao na, muban ko nimo. Dili mahimong kitara, Kap. Armado sila. Unsay mo gusto? Magdatag mga pulis? Kung mahimo, Kap. Pero kinahanglang planohon tanig maayo aron maluwas ta si Jay nga buhi. Nakasiguro ka ba gyud nga tuwa dito si Jay? Dili gid ko makasiguro kay wa ko makita si Wena sa bahay nga ilang gidad anak ko. O niya, nganong mubalik ka man dito? Nakita ko man gud ang amahan ni Wena. Bakak di ay ang gipahayag di Wena. Napatay na ang iyang amahan. Amahan gid ni Wena ang akong gikaatubang. Kay namugos man siya nga mutan-aw ko sa iyang umaabot. Ingon man katong attache case nga nahabilin sa bahay nga natumpag. Attache case? Importante kuno kaayo to niya, Kap. Sa ato pa, buhi ang amahan ni Wena. Buhi si Nolasco Barredo, alias Damaso Guerrero. Nakaila ka di sa amahan ni Wena? Usa siya ka drug lord, pero wa maglihok sa aton dapit. Oh, di ay. Nga unsa, Anastasia? Wa, Kap. Mauday nga maigigpod siya diyang nikunit siya ako. May gisulti ka ba, Anastasia? Wa, Kap. Kining, Kap. Mangayo lang gitag ayuda gikan sa mga tinugyanan sa balaod. Dili maayo magpadayog gawas na ng amahan ni Wena. Tingaligdagan pag kinabuhi sa mga batanon. Ingon man katong nagpakabuang sa maong bisyo. Oh, sige, Anastasia. Makig-arrange ko sa mga pulis. Ingon man sa mga agent sa PDEA. Oh. Ngano misod ka din eh. Maayo ba sarihan? Kasigihan pa ni mo gunit. Og sigihan pa gyud ni mo gahaw. Bulahan nga sarihan. Kang-aan kini. Busa kinahanglan ako ampingan. Kang ani, busa anin ako ipahungaw nga akong kamingaw niya. Ayaw ko pa dung gabisan sa yangan. Mabuang ka lang tungod sa imong kakugwina. Mabuang di ay, ha? Mabuang di ay. Oh. Uy. Unsa na imong gibuhat? Tanawon ko lang. Kung makapugong ka pas imong kaibog. Maghubo ka sa kong atubangan? Nagtuo ka matintal ko sa imong lawas? Kaksa ko, Jay. Ayaw paggunit ako. Makuryentehan ka? Ikaduhang higayon na nga naghubo ka sa kong atubangan. Pero way reaksyon ng akong pagkalalaki. Timaan lang ka na nga dili ikaw mo'y makaguba sa kong pagbatik ang an. Luod ka.
pe! Imo na sad kong giludan. Tungod kay dili ka angay sa akong respeto. Dili ikaw nga akong gikinhanglan. Sa iyop giday kayo ang atong pangagpas. Nga nag-uban silang duha si Dayan o si Jay. Unang gitagit si Dayan. Bantog ra gyud nga lain kay akong gibate. Wa kay gibuhat ka dautan ang midagit sa akong anak. Sigurado ko, nga layo ra sa tinuod ang imong duda, Milay. Kaya kung mao pa rin nahitabo, tingnan nagsige naghilak ang ako pagkumangkon. Pero kita kabitaw. Ikaw og si Jay ang iyang gikabalakan pag-ayo. Dili kalikayan nga mao kanay akong duda, Manoy. Babae gud siya og mga lalaki ang midagit niya. Oh, hinoon. May katarungan ka, Milay. O sa may desisyon ni Anastasia. O sa kay maayo. Dili lang kanya ikiha ang midagit niya. No, ambot ang kaha. Ang bililhon karon sa imong anak, sa pagkakaroon lang ha. Kung unsaon niya pagluwas si Jay. Maginusara siya muluwas ni Antong tawhada. Iyang isugal ang iyang kinabuhi tungod lang ni Antong Jay. Milay, mahalat sa imong anak si Jay. Ug dakog pagtuo si Rayan, nganong wa na mahiuli si Jay. Kap, unsa man, wa lang mo'y aksyon sa pagkawa sa kong anak, ni Jay. Ayaw kong sudyain ni Ana Rosing. Agang, wa may kisaw. Mura pag wa mo'y paninguha aron pangitaon ang akong anak. Mailakang na kami si Anastasia. Ha! Anastasia! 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 Dili mo mutuon ako nga kanang babayhana! Maoy nagpadagit ni Jay! Rosing, Aw natural nga dili yung kamutuon ako, Kap. Kay kamura mga balhibuan ni atong propetang bakakon. wa ka manggoy paghigugma sa labang makagagahom, Rosing. Hinungdan, nga dali ka kayong makapamasangin. Oy. Ayaw gyud pagbuot-buot og sulti diha ka pa. Duot man ang imo. O sa ko'y paghigugma sa labang makagagahom, ha? Kung may paghigugma ka pa unta, Rosing, imo ning ipakita sa imong isig katao. Naibaw ka man tingaling ang kitang tanan gilalang sa Diyos. Busa kitang tanan managsuon. May iya-iya lang kitang mga ginikanan. Inahan nga naghimugso ka nato. Ay nga no, good taong imo naman hinuon ko gisirbunan, Kap. Ang importante nako karon, mao ang kasayuran kung hain ang akong anak. Wa ko'y gipinig sa akong mga konstituente, Roseng. Isip amahan sa barangay, ang tanan nga niya dinhi, pulos na ko mga anak. Ug ang nahitabo ni Jay, gikaguol ko pag-ayo. Kay usabay agyod si Jay sa akong mga sinaligan kung kinaiyahan na o katawhan ang isgutan. Onya, nga nung niarabang ka din, he? Nga nung wa ka man mangitas akong anak? Nga no? Tungod ba kay pobre lang ko o wa gyud ko ikatunol ninyo? Oh, Maong wa mo hatagig importansya ang wa pagpauli sa akong anak karon. Roseng, giunsa mo's pagkasayod? Nga wa ko maglihok. Aron ibalik nimo ang imong anak. Nga nung hangtod karon wa pa magyud si Jay. Nganong dili mo suwayan sa pagpakisayod si Wina? Og nga nung naapil man si Wina ni atong panagsulti, ha? Kap, Unyan lang ta magsulti, Roseng. Sa igayon nga mahibalik na niya si Jay sa imong kiliran. Pangutan siya. Kinsay nagdagit niya. Oy, Kap! Kapitan! Hoy, Kapitan! Oh, oy, nga nung imo malagog ko gibiyaan! Kap! Oh, si Wina kahay nagdagit ni Jay. Ay, Manoy, nga nung wa pa mas Anastasia. Oh, sige. Dinig ako na, kay ako siyang apason. Kinuo ko. Hain bagka ang akong anak. Ipalayuin taon sa kadaot ang akong anak. Diyos ko. Hoy! Oh, Propeta ang bakakon! sa to?
Oh, kinsa pa ang umaabot mong kumara? Unsay kumara? Oh, Be, ako ganing ka na ugon, be. ay, hay! Wata ko milay, oy! Aray, wala man, sukamon man lang tayo dinali, oy! Wata ko milay, oy! Gado ka? Unsay imong problema? Problema na ko ang wa pagpauli sa akong anak. Unya nga dong ni aman ka. Nagduda kang ni Adinhe magtago ang imong anak. Ha, wa mo tago ang akong anak Milay. Inyo siyang gitaguan. Objection, Rusing! Kayo ba yan mo milito? Koy nga gitago na mo, no? O naman, doon na kay Dilito, araw nakasiguro ka nga kami mo ay nagtago ni Jay! Naibog pag-ayo ang inyo ha sa akong anak. Hoy! Busa dako kayo kasiguruan nga gidagit si Jay. Unsa man, Rusing? Huh? Klaruhon to ni. Baga na ng imong inaw nga dili sakitan sa akong tamparos? Ha? Baga na ba na? Manoy! Ayaw na lang pagpanghilabot, Manoy. Babay man ni. Babay ni sa babay. Oh, nga naman di ay ako. Dili parehas ninyo. Ha? Nga naman dili ko parehas ninyo. Kung dili pa lang ning ako ikog. Babae sab ko, oy. Busa. Pwede kayong maka-enter ko ini Brokintown dako. Usa! Ako burokinta. Ayan no. Dili ka Brokinta. Nga naman isong ka man din ha? Gusto kong ibalik ninyo nako ang akong anak. Hoy! Babaeng pakan! Sarihang nawas, dayan, ha? Wa ba yung mga ato sa inyo, ha? Aron magsamok-samok? O may masayod ka! Nagidagit sab si dayan! Mao ka na tinuod, Roseng. Da! Gidagit si Anastasia. Ug wa kami magpahibaw sa kapulisan kay mo'y among pagtuo nga nagtabanay ang duha. Pa! Hoy! Nga nang pwede makaman diha, ha? Luod! Og dili ko madawat ang inyong Anastasia. O labaw pa ko, Roseng. Oy! Dili ko madawat si Jay tungod nimo. Hoy, ayaw ko niyong iliko-liko ragod, be. Pagawasan ninyo ang akong anak! Nangugat na, ha? Kung ganahan ka, hala! Sak ang mo! O pagita ang imong anak. Pero pagbantay lang yun, ha? Pagbantay lang yun, ha? Nga way mga wa sa among mga butang! Unsa? Diyos ko, kung maumang kini ang katumanan sa imong ipakita na ako, andam na ko. Determinado na kong muluwas kag Jay. Sa higayon nga ako isang luwason. Dili na ko makatugot nga mawa pa siya sa akong kinabuhi. Mahimong kuhaan ko nimo sa imong tuga. Mangayo kong pasaylo nimo. Kay hatagan ko nag-priority ang akong kugma. Pasaylo ako, Diyos ko. May mitupad og luhod. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!